Turn your Bibles in Judges chapter 16. Judges chapter 16, verse 27. In the book of Judges, chapter 16, verses 27 down to verse number 30. Ato ning basahon together in the book of Judges. Are you there? Amen. Judges chapter 16, verse 27. Ready? Read with me, please. Go. Now the house was full of men and women, and all the lords of the Philistines were there. There were upon the roof about 3,000 men and women that beheld while Samson made sport. And Samson called unto the Lord and said, "O Lord God, remember me, I pray thee, and strengthen me, I pray thee, only this once, O God, that I may be at once avenged of the Philistines for my two eyes." And Samson took hold of the two middle pillars upon which the house stood, and on which it was borne up, of the one with his right hand, and of the other with his left. And Samson said, "Let me die with the Philistines." And he bowed himself with all his might, and the house fell upon the lords, and upon all the people that were therein. So the dead which he slew at his death were more than they which he slew in his life. Our message this afternoon is entitled "Dying to Greatness." Dying to Greatness. We pray that for a while. Our Heavenly Father, we thank you, Lord, for gathering us once again into His place. Alang, Ginoo, sa pag simba, pagdayeg nimo, bisan pa man pagkat-on sa imong pulong. Pray, Father, bisan pa man sa mga buluhaton karong hapon, imong ngalan mahimaya, among ubanan, gamiton, matag usa kanamo. Lord, to perform something for your glory, for your name, and for the ministry nga imong gi-entrust sa matag usa kanamo. Thank you for your people that are here. Bless thy word. Bless each one of us. Samtang mamati niini, duna mi makuha nga encouragement. At the same time, Lord, maghatag namo og challenge sa paghimo sa buluhaton nimo, pag-alagad nimo. In Jesus' name, I commit all these things. Amen. Samson was a man with unparalleled potential during his time. And I think kitang tanan kabalo ta, kung moingon gani ta, mag Bible quiz na, who was the strongest man? Wa na gyud nay lain. Si Samson ra gyud na. Mo'y mo gawas dayon nga answer. And indeed, he was the strongest man in history. In the Word of God, he was the strongest man. He was unparalleled in potential. Daghan kayo, mga kaigsunan, o nahimo o mahimo si Samson sa iyang kinabuhi. One, you know what? Samson was born in a godly home. He was born in a godly home. This is already an advantage for Samson. Second, he was dedicated and consecrated to God from the day of his birth. Samson was a Nazarite. Kaning mga Nazarite, duna ni sila commitment o vow sa Ginoo nga ang ilang kinabuhi is only consecrated and dedicated for God. Ug usa ani, mga kaigsunan, nga kanang like a token sa ilahang vow is that they were not allowed to cut their hair. Oh, so wala na nagtudlo ha nga di punta magpa-haircut mga lalaki. Amen. Tungod kay si Samson taas og buhok. Si Samson ra ang gihimo sa Ginoo nga Nazarite. He could have and should have done so much sa kinabuhi ni Samson. But subo palandungon, in the end of his life, or at the end of his life, ang iyang kinabuhi, mga kaigsunan, was summarized as a life of mediocrity. Mediocre. Luoy ang iyang kinabuhi. Murag kinabuhi nga kanang uyamot nga kinabuhi. Kinabuhi, mga kaigsunan, if you know the story, si Samson gihimo siyang kalingawan sa mga Philistines. After, mga kaigsunan, nga iyang after sa nga nagbiktima ni Delilah. So dahang iyang gitug-an, mga kaigsunan, ang source sa iyang strength. No? But tungod sa infatuation nga feeling ni Samson, he was a victim of the Philistines. O nang magbantay ta aning pag-ibig. Amen? Oh, that's what happened to Samson. Amen? Kaning pagbati, bantayanan kayo. No? Especially kaning mga babae nga Delilah o kinaiya. Amen? Oh, even we married, we need to be careful. Amen. Oh, dunay mga babae, mga kaigsunan, nga ta magbantay, gamiton sa yawa to destroy us. No? Kani si Delilah mao'y nang hagad. No, dili maayo kamong mga ladies, young people, di kamoy maguna-una. Amen? Tama mo? Oh. Di dapat kamoy sulungon, di kamoy manulong. Amen? Kay di na maayo nga gesture sa usa ka virtuous woman. Nevertheless, mga kaigsunan, na biktima si Samson. Yang kinabuhi, mga kaigsunan, end up blinded. He was blinded. No? He could not see anymore. But salamat, during this time, God is a God of many chances. Nga bisan pa man, mga kaigsunan, sa katapusan nga higayon, nihangyo sa Ginoo. Because this one, Samson, not just he lost his sight, he lost his strength. No? This is what sin will do in our lives. We will lose our sight and we will lose our strength. Sa Kristohano nga alagad, murag buta. Di na kita sa kayos Ginoo, di na kita sa Ginoo, di ba? Wa na gyud pananaw ba? Oh, then wa na kusog. Ang alagad nga or kusog. No? Tungod sa sala. Nindot ang message, no? He lost his sight, he lost his strength. Oh, na diri ba, pero di mo na nahitabo ni Samson. Pwede ikatulo, he lost his, ha? Service, pwede, letters. Ito mga tigimugwali, kinahanglan. Practice mo sa pagimugwali. Now, Samson missed a fantastic opportunity in his life. But kung imong tanawon sa Book of Hebrews, this is very interesting. Tungod kay si Samson was written, his name was written in the Hall of Faith. Na iyang pangalan. This means that although in our estimation, Samson might be described as a mediocre. Ang kinabuhi, murag pulos, walay pulos, useless, wala uyamot, luoy nga kinabuhi. But God saw something in Samson that placed him in a very select group and made him a giant in God's economy, in God's ministry. Now, si Samson, mga kaigsunan, play a role, a monumental role, a very important role in the work of God. He portrays the person of Jesus Christ in a most wonderful way. Now, kung imong tun-an ang Bible, one of the principles in hermeneutics is the principles of typology. No, so unsay gipanggamit sa Bible sa Old Testament, mga characters or places or things nga gipahimo sa Ginoo could be a type of the Lord Jesus Christ in the New Testament. But not all. Dili tanan nga dunay susama. One of that si Jonah. Hinumdum kang Jonah? Gihulagway gigamit si Jonah. Jonah was kasagaran mo gawas sa itong nauna, backslider na, disobedient. But si Jonah, Gigamit sa Ginoo nga picture sa pagkabanhaw ni Kristo. Nga si Jonah 3 ka adlaw dito sa tiyan sa isda, si Kristo pod 3 ka adlaw diha ilalom sa lubnganan, unya mabanhaw. So Jonah was a picture of the resurrection of Jesus Christ. Now, si Samson, mga kaigsunan, was a picture of his death. The death of the Lord Jesus Christ. As he stood sa kang nitindog sa mga kaigsunan dito sa palibot, gilibutan sa mga Philistines, gidula-dulaan na lang sa mga kaigsunan, sa mga Philistines. And he died. He perished. He said to the Lord before he died, before niya, mga kaigsunan, gitukmon ang mga haligi, ang mga puste, nga naa sila dito. During this time, mga kaigsunan, kabalo si Samson nga wa na sa strength. That's why he asked God. He said to the Lord in verse number 28, he prayed. He said, "O Lord, remember me." Salamat ang Ginoo makahinumdom. "I pray thee, and strengthen me. I pray thee only this once, O God, that I may be at once avenged of the Philistines." And listen to me. God answered the prayer of Samson. He prayed. He asked God. And God answered his prayer. And what happened, mga kaigsunan? He said, his prayer, "Let me die that the enemies of Israel might perish also." And so, what happened? He pushed all the pillars. Katong nagunitan ni mga kaigsunan og nalumpag, namatay og si Samson, unya ang tanan nga naa dito, especially the Philistines, were dead. Nangamatay po sila apil. Unya, niingon pa din ang Bible nga pagkamatay ni Samson, sa iyang kamatayon, mas daghan pa ang iyang napatay kaysa buhi siya. No, murag muingon na lang bitaw ta nga, sige na lang, mahirap pong namatay. Kay sa dihang namatay, tinuod bitaw na, there are many people nga sa diyang kamatayon, diha mo'y daghang tawong nangaluwas. Kay samtang buhi pa, wa naluwas, samtang buhi pa siya. Why? Because his life was not living right. He was not living right with God. Amen? Are you with me? Wa nagpagamit sa Ginoo. Nagpagamit noon sa kaaway. But during namatay, gihangyo ang pastor nga mag-funeral service, daghang nangaluwas. Oh, amen. Not during his life, but during his death. But di ra pud ta magampo nga muingon tas Ginoo nga, "Lord, patyan ning mga mimbruhan na kay basig mapuslan pa ning ilang iyang kamatayon." But you know what? This is a good testimony na even in death, ang atong kamatayon could be used by God. Amen. Can be used by God. Amen? And this is dying in greatness or dying to greatness. Daghang mga tao namatay sa ilang kinabuhi, namatay sila nga way hinungdan. Na ayaw kag kamatay nga way hinungdan imong kinabuhi. Dunay mga tao namatay tungod sa bisyo. Dunay mga tao nga namatay tungod sa depression, naghiko. Dunay mga tao namatay tungod kay gibulagan rag uyab. Walay hinungdan nga kamatayon. Are you with me? Kung bulagan kag uyab, magpista ka dapat. Amen? It means, naa pay pinaka the best. Amen. Pero my point is, daghang mga tao nga namatay nga wa gyud hinungdan. Dunay namatay ni inom rag hilo. Oh. Kilo. Dunay namatay nga kalitrag kamatay. Ang akong point ba, maayo na nga mamatay ta nga bisan pa man ang atong kinabuhi aning kalibutan na dili man gyud perfect, but maayo na nga mamatay ka nga naa kay nahimo sa Ginoo. Yes. Amen. Yes. Amen. Right. Amen. Amen. Wa man ta kabalo aning kamatayon, di man gyud ni nato mapangindahayan. But mao man gyud ang reality. But at least when we die, we have done something great for the Lord. Amen. Amen. Oh. Now, makita nato ani nga story ni Samson, mga igsuonan, that this is something that is liberating. This is something that is liberating nga story. Usa ni ka story, mga igsuonan, nga pwede nato mapanaminan sa kagawasan nga atong naangkon Amen. diha sa Ginoo. Kabalo ko kitang tanan, we are a mediocre. In some points, mga kaigsuonan, ang Ginoo nag-entrust nato og blessing. Ang Ginoo nag-entrust nato og opportunity. Ang Ginoo nag-entrust nato og potential. He graciously entrusted us something in our life, but we have messed up. We have messed up. We have not followed through. We have not been a good steward. Like Samson, every one of us has dropped the ball. Amen? Kasulay kag dula nga ikaw mo hinungdan sa pildi. Kay kung pasahan ka, di ka kasalo. Amen? Salamat ta nakaangkon tag goal. Gabi eh, nag-champion ang Gilas. And for 61 years, naka-gold ang Pilipinas. Kamo, taga, unsa mo, nalipay mo o wa? Lipay to, kay atoan ang nasod. Unsa man mo, mga Chinese mo. That is being patriot, no? To our country. Excited kayo. Gatanaw ko gabi, kulpa, murag lami eh. Kasinggit gugugod. Gold. No? And that's an honor to our country. Kaya usay daog-daogon na baya ta. Can you imagine ang dula sa China, wa gyud ni pabor sa Pilipinas? Ang kontra Jordan, ang tanan nga naa dito kontra sa Pilipinas. Ingon ana ka grabe ang dula, magidula nila nga kada itsa, kada kuan, ibo sila sa mga insect ug tanang naa dito. Ya, pila raman kabuk Pilipino naa dito na nangapil. Gamay ra kayo audience. Bahi sa mga insect sa basketball. Basalamat daw. Amen. We have missed the mark. Like Samson, every one of us has messed up. Amen? There were times, mga kaigsunan, nga ang yawa, ang kaway, ang atong kaway, nagbuo na to. No? Boo! Oh. Yun ang yawa nga dapat Kristohanon ta ka. Dapat godly woman ka, dapat support. You are a servant, dapat you are a godly man, but you have dropped the ball. Ug salamat, mga kaigsunan, Jesus Christ came into our lives. Amen. Triumphantly, mga kaigsunan, we are victorious because of the cross of Jesus Christ. When Jesus died at the cross, hung at the cross, and when Jesus Christ spoke these words, "It is finished." We won. Amen. Through the death of Jesus Christ. When Jesus Christ paid the price of our sins at the cross of Calvary. The Bible says, "There is therefore now no condemnation which are in Christ Jesus." And the Bible says, "Our iniquities, our sins will He remember no more." We are forgiven. Amen. Salamat. When Jesus Christ died at the cross, the house of Satan crumbled and toppled down because of the death of Jesus Christ. And this is so liberating for all of us. Salamat, mga kaigsuonan, we can live a victorious life Amen. through the death of our Lord Jesus Christ. And also, this is illuminating. Not just liberating, but also illuminating. You know, Samson was one of the judges in Israel. He was able to kill many Philistines. Maybe karong hapon, dili ka pwede mahimong judge or leader, mga kaigsuonan, sa Israel or leader sa atong nasyon or makahimo kag mga dagkong mga butang. But listen to me, we can do what Samson did. Amen. Amen. Samson's moment of greatness came not in the life he lived, but in the death he chose. Hello? Kaning kinabuhi, pagpili, what life you chose today is probably the kind of death you will have tomorrow. If you will choose this kind of life, kinabuhi, mga kaigsuonan, nga way klaro, way pulos, way hinungdan, way direksyon, bati nga kinabuhi, that will be probably the kind of your death you will have. Amen? Mao nang kinahanglan atong pilion. Dili pwede, mga kaigsuonan, magpakamatay ta sa mga butang nga way hinungdan. Amen. Maybe this afternoon you might not be able to kill Goliaths. You might not be able to take on Philistines. You might not be able nga mutawag kas Ginoo nga magpadala og kalayo, siguro di na nato mahimo, but we can do something. Amen. What we can do, you can die. Amen. Jesus said, "If any man come after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me." Amen. No? Take up his cross. Kabalo ka kani, mga igsoon, gihisgot ni og death. Hisgot ni, mga kaigsuonan, nga there are times nga sa atong kinabuhi kinahanglan tang mupili og pinaagi, mga kaigsuonan, sa atong pagpili sa pagsunod sa Ginoo. When we bear our cross in following the Lord, it is like saying sa atong kaugalingon nga wa na ko'y right sa akong kaugalingon, wa na ko'y reputation sa akong kaugalingon, wa na ko'y kanang katungod sa akong kaugalingon. Hello, amen. Oh, imong i-take off tanan imong i-remove ang tanan nimong mga rights, imong i-take off tanan nimong mga reputation, mga kaigsuonan. Sometimes mao ni problema ug babag sa atong pagsunod sa Ginoo. Ang atong kaugalingon, ang atong rights, ang atong reputation. Oh, we keep on thinking, mga kaigsuonan, what people will say to us. What will people think about us? No, it does not matter. Sa pagpangalagad sa Ginoo, mga kaigsuonan, dili pwede nga magsitag huna-huna og unsay gihuna-huna sa uban para nato. That is not the most important thing. The most important thing is what God thinks about you. Amen. Because at the end of the day, we will only face Him in eternity. Amen. Kabalo ka, mga kaigsuonan, kung moabot ni sa kinabuhi sa mga Kristohanon, like what the Apostle Paul said, that we die daily. There will be many problems in this world that will be solved. Amen? Kay kung patay ka, mga kaigsuonan, di naman ka mobati. Amen? Di na ka kabati og sakit. Di na ka kadungog. Kamo kausahay nga duna tay daghan kayong problema sa atong kinabuhi, dunay daghang gubot, dunay daghang away, dunay daghang, because we are very alive in our flesh. Amen? Puro ni gilakton kay taas pa ni, gamay. There are times, mga igsuonan, that we need to let go something in our lives. There are times that we need to give up something in our lives and die and watch what will happen. If you could remember the Lord Jesus Christ at the cross, kahinumdom ka si Kristo, wala siya nagdugay o bitay didto sa cross. Namatay sa dayon. Dili taas nga mga oras. Kabaw ka ngano, because the sooner Christ died, the sooner He will be resurrected. Amen? O, kaya kanang dugay ta mamatay, dugay ta gustong mamatay, it means daghan pa kag agian nga pain. Amen? Kaman kaya there are people na when they are in pain, ni kamot silang mabuhi. Oh, pero nabuhi man pero are in pain. Now, this is a challenge for all of us karong hapon, that you and I might move from mediocrity to greatness, not by what we do in life, but in how we let go and chose to die. And if we do, the temple of Dagon will collapse and will go down in God's economy as men and women of greatness. Nindot na nga mamatay ta and we will be remembered. Our record will be remembered because we have done something great in the eyes of God. Amen. Amen? Oh, nindot na nga ang atong kamatayon meaningful nga kamatayon. Kana bang mamatay ta unya dili mo ingon ang mga tao nga buhi pa samtang namatay ka, dili mo ingon ang mga tao nga kasayang. Amen. Kasayang. Nga naman, tungod kay iyang kinabuhi was useless, sayang po. No? Maayo nang mamatay ta nga napuslan. Amen. Napuslan tas Ginoo. Oh. Dili yawa may makapahingulos nato. Dili pod ato lang kaugalingon because we are not created by God for ourselves alone. But we are created first and foremost, first of all, for His glory and honor. I hope kaning nga message gives us an encouragement. By God's grace, mayon ka nga, "Lord, by your grace, I will make my life meaningful. I want to die leaving a legacy for your name." Amen? Amen. Oh. So, si Samson hangtod karon is being remembered. He was written in the Word of God. He was written in the Hall of Faith in the book of Hebrews. No? He was a man of faith. Ug salamat ang Ginoo naghatag niya og chance. Last chance. No? Pwede na iwali title. Last Chance. The Last Chance. Pwede ko na iwali. One More Chance. Ay, ito sa one more chance, Lord, one more chance. Ibalik na ko ang strength.